Ginikanan sa 10 anyos nga napalgang patay sulod sa sakyanan sa kawembero dito sa lungsod sa Balamban. Dili na kuno interesado pagpadayon sa kaso, human malubong ang bata. Samtang ipadayag ni Police Major Christian Torres ang hipi sa Balamban Police Station, nagisusi nila ang tanang gulo nga posibleng hinungdan ngano nakasulod sa sakyanan ng bata diin kini na suffocate. Niadto Sabado sa hapon, nadiskubrihan ni Fire Officer 1 Orlando Paul Romero sa Balamban Fire ang maong bata nga wa na'y kinabuhi sa luyong pahin sa lingkuranan sa auto. Posibleng kunong wa malak ang sakyanan nga nakasulod ang bata dayon na automatic lock ang pultahan. Initially, way foul play nakita ang soko, gikandak ang investigation, wala sa foul play niya. Among gi-required ang inahan o willing ba siya ipa-autopsy ang bata, ni-wave naman siya, actually gilubong na ang bata gahapon. I'll just leave it to the Chief of Police and to coordination with the fire office nila dito para may Bureau of Fire Office nila dito para may bawaan nato kung napabaylain mga pagkulang na gibuhat tong ato ang mga personnel.